DXDC Radyoman Report. Hitsas og nakaalerto ang Overseas Workers Welfare Administration kon Owwa Region 11 ug ang Department of Migrant Workers kon DMW 11 subay sa nahitabong gubat sa Israel. Sa interview sa RMN Davao kang Gina Mae Quimora, Owwa 11 officer in charge, preparado na ang repatriation teams, partikular na sa national headquarters para sa pag-repatriate sa mga apektado mga Overseas Filipino Workers kon Ofws sa Hamas-IDF Conflict. Kung makontak pa ninyo yung mga OFWs, pwede ninyo silang ingnon nga magtawag dito sa atong embassy kay para mahatagan sila og tama nga guidance. Unya sa atuwa diri pwede mo duol diri sa Owwa pod og sa DMW Department of Migrant Workers para mapalista nato ang inyong mga kabanay aron ma-apprise mo kung unsa nang ilang kahimtang dito. Wala kay opisyal nga datos ang Owwa 11 kung pila o kung adunay mga taga-Davao region sa reported 200 OFWs nga anaa karon sa Gaza. Sa gipagulang advisory sa DMW, hugot nga nakamonitor sila sa sitwasyon sa mga Pinoy sa Israel nga anaa sa state of war alert base sa giisyong statement sa Israel Home Front Command. Para sa immediate assistance, nag-establishar ang gobyerno sa Pilipinas og DMW 24/7 Task Force Israel Help Desk. Para sa update og immediate nga pagpangayog tabang, mamahimong motawag sa 24/7 Israel Help Desk hotline 632-1348 sa Viber og WhatsApp 639-0832 68344 639-27-147-186 ug 639-2051-71059. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay ni Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.